Ala, apya nagbabawi ka mo tanyag pa opera ka dagiti matama ng Erika. Hindi anyaga po. Awan. Basta, jak kayatan nagpa-opera. Manang, Sana bale. Kabaalam mo nga imatunan dagiti negosyo tayo. Napanunot ko, adya ko na agpa-opera pa eh. Ta siguro, napasamak kanyak ti kastoy. Ta talaga aday to'y tigasat ko apagbanagan. Iso adya ko na agpa-opera pa eh. Di ka agdanag. Ada aglata amang bayabay kan ka, may papan ka dagiti negosyo tayo iling. Saan ka abaybayan, ading ko? Jak kayat ti agpa-opera. Katsyak ti masurot iling. okay. Sikat ti masurot. Ti pagayatam ti masurot, manang Erika. Anya? Saan ka nga agawit, ita Arabi eh? Wan, honey. Sana bale? Sabado intun bigat. Awan sarap di opisina. Masapak tulangan ng agawid. Okay, sikat ti makam mo. Paisagana kiti babaw ng tiges room para ken ka. Ha? Ay, oray saan na, nani? Dito ya klatan. Dito ya konsalas. Anya? Kahit ko dito'y amaturo. Tasidag iti silid mo. Anyaman nga oras. Nada masapol mo. Ayaban naklaan. Anya? Di nakpagdanagan, nani. Awan parikot kanyak. Please. Sige. Agyaman nak. O anya, makaturturog kan? Itulog kan iti silid mo? Saan pa'y hani? Dito yak pa'y ang salas. Urayak ni Elaine. Rabin, awan pa'y laang. Mawag mo't kit di itay. Ag-overtime ka no, taada na padag-alipasan na ija opisina. Isumat lagayam nga aging gaita. Kat saan pa yasimang pa? Maawatak mo't kit din ni Elaine. Talagang adadag iti gundaway, akas jay. Kas napagpalasak mo't itin. Idi, sa anak pa'y abulsak. Honey. Malagip ko nga ron, iti saan pa'y akas to iti kasasaad ko. Ha? Maaramid ko amin idi akayat kong aramidan. Agad-adal pa'y laang idi ni Elaine. Katsyak tinakakaam iti amin. Angam ita, baliktada. Ni Elaine tinakakaam iti amin. Katsyak, adda aklatan dito'y balay. Gaputa, bulse kak mata. Sapay la ko ma. Tasaan amauma ni Elaine? Asaan to amauma kanyak? Awan matan may tultulong ko kankwan. Honey, nasingpat ni Elaine akaskan ka. Amok asaan to ang mapasamak dahit apang panunutam na ipapankin ko na. Sapay la ko ma. Sapay la ko ma. Takas-taka man. Ha? Sapay la ko ma. Taawan mamagbaliw iti ayan-ayat ta. Nanguna kita. Kastoy mo ta na bulsakak. At dayta ka manan. Saan ka kadingag pampanunot unay? Agtalag ka kumakanyak. Tawan to ti mamagbaliw iti panagayat ko king ka. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Kanayon mo kumaalaglag ipon dayta, honey. Apay saan ka matagtagari ita, Elaine? Pasensya kan manang. Nagsakit namin ti ulo. Diretso nga min ti overtime mo ita alawas. Puyat kan bandog mo daytan. Kita mga nagsakit ka. Saan manang? Damdama lang, may katumat lang dayto eh. Saan mo ko maabaybay anti salon at mo ading ko? Taday ita ti kapatgan. Manang, Awan serbi dagiti negosyo tayo. No si kati agsakit, Elaine. manang Erika. Pasensya ka na. Bulsa kakmat ngaminan. Di kagtanag. Kabailak tayo manang. Awan tirong ba nga pagtanagan nyo kanya? Siyak pa eh. Basta, ikarim kanya, adi mo baybay anti salon at mo, ha, Elaine? Diyak kaya, nga da saan anasaya at amapasamak mo, ading ko. Wan manang. Ikarik.
Pasensya ka na. Dagiti katulong kan ni Manong Teddy pa lang kinakakaamo ang mga asikaso kan ka. Busy ak namin na talaga. Awan parikot kanya, kaading ko. So, saan nakapampanunutan? Agan anos ka, ha? Di ka agdanag. Agpampanunutak itinaskan nga aramida tapno makatulong akbatken ka. Awan ka di tirong nga pagdanagam kanyak manang. Aramidak ti amin nakabaalak. Ama padroas ko dagiti negosyo tayo para kadata. Agyamanak. Maragsakan ak unay anak ang nagitiday tanga imbagam ading ko. Agriring ti cellphone ni Elaine. Ngam salata sumong ba't itiawag ko? Adda ni Teddy. Elaine? Sika ka didaytan, ading? Siyak na ito, honey. Oh, kumusta ti agmalog mo? Madandanaganag, honey. Apay, anyat pagdanagam. Itay ko pa'y ngawawagan ni Elaine. Saan asumong ba't itiawag ko? Anya? Itaman pa'y asaan asumbatan apulos ti awag ko kankwana. Apay nga ta. Ang mga no, busy laang, honey. Amumatan. Uray ka sa ti kinabisi ni Elaine. Sumbatan na latano siya ti umawag kankwana. Uray tupay ka sa ti kinabisi na iti opisina kat iawag na kanyak no kas di amaladaw nga agawin ta overtime. Ay, matanda na agad at matan. Honey, Padasak man nga awagan man. Agriling na ti cellphone na. Talaga asan asumbatan ti awag ko. Anya nga tanong. no anya? No, mapan mo kitaan ni Ellen ijay opisina, hani. Anyat orasan. Awan pa'y lang aging gaita. Itaman pa. Asan na nga inyawag kanyak no nag-overtime? Please, honey. Madandanagan ak namin na talagan. At dadagiti babaunan akadwak na day tati pampanunutan. Di nakpagdanagan, honey. Iswa, please. Mapan mo kumakitaan ni Elaine. Please. Okay. Wen, mapana ko, honey. Iso di ka nagdanag, ha? Si Kapay. Alangan mo't asa anak ngagtungpalken ka. Si Kaman. O sige, mapanak nga rodan. Agyaman na, honey. Awagan na kadago sa apaman ang makasangpet ka ija opisina ni Elaine. Wen, iso di ka nagdandanag. O sige, honey, mapana ko. Agyaman na. Napanin ni Teddy. Sa bagay. Adamot kiti ni Mang Anton nga ibaon ko ang mapanmangkita kini Elaine nukas pangarikan. Madandanagan na ka talaga. Apay hakas to eh. Agner-nervyos ak matan. Nakaululay makmat dito yung opisina ni Elaine. Kuna ti gwardya ijay main entrance. Asaan pa'y arim-rimwar ni Elaine? Nakarikap mo ti ruangan iti private office na. Agtuktukak. Ta sigurado nga adalakit didita ni Elaine. Elaine! Awan sumumbat. Elaine! Oh, talagang awan sumumbat. Padasak man nga ilok at tirangan. Elaine? Apay nakadumog ka? Ha? Agat arak ka? Elaine? Anyat na pasamakin ka.
nabarbartag ka. Manong Teddy. Apay ang nagbartag ka matan, Elaine. Umay ka. Tulungan ka. Asibayan ka. Si Bayan. Manong Teddy, takabay na. Elaine! Manong Teddy. Anyan da ito'y ang aramid ko. Apay ang nagpasulisog akmatan kin ni Elaine. Kasano da ito yan? Ti cellphone ko. Ni Erika. Umawawag. Diyos ko. Anya ka din da ito'y ang aramid ko kin ni Elaine. Anya ti aramidag. Sungbatak ti awag ni Erika. Ta sigurado lakit din nagdanda nag-una yan. Hello, honey? Agi ama na, tas nung bata madlaangan ti awag ko kan ka. Itayag pa ilang umawawag kada kayo kini Elaine. Yung saan nyo asumsumbatan na kiti awag ko kada kayo. Nakitam ka din ni Elaine? Ada ka din dita opisina na, honey? Ha? Kwa, honey? Sa dino ti ayan ni Elaine? Kaya't ko kumakasarita. Ha? Please, honey. Maganda na anak ko na yan. Kasaritat ko man ni Elaine. Please. Kwa, ada iti restroom ni Elaine. Or-orayak la arumar. Sa agawid kami ton. Kasta, ang nasayaat ka di mo't lang ti kasasaad na. Adinanon mo dita, honey. Di ka agdanag, honey. Sumangpat kami dita. Agyaman na. Diyan ka mo. Talaga, matanda na ako na yan. Ha? O sige nga, Rodan. Agur-urayak ka na kayo, ha? Sumangpat kayo kumahan, please. One, honey. O sige nga, Rodan. Bye. Elaine. Elaine. Anyan da ito ang aramid ta, Elaine. Kasano da ito yan? Manong Teddy. O anya, mayagan tirik nam. Namunawan ka kadin na talaga? Anyat na pasamag kan ka. Apay ang nabartag kamatan. Ijay pa'y mismo opisinam tinaginumam iti arak. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, ading ko. Manang Erika. Ada ka di parikot mo, adi mo ibagbaga kanyak, Elaine? Awan manang. Apay nga rod akas dito inaramid mo. Anya ka di talaga ti parikot, ha? Awan manang. Pasensya ka na pinagdandana ka. Tsaking gagara. Diyan ka mo. Saan ka amaawatan no apay akas tamot ti mapaspasamak kan ka? Manang. Diyak laing pagarop nga agbartag ka. Kat ijay pa'y amis mo opisinam, Elaine. Anya ka di talaga ti parikot, ha, ading ko. Ibagam kumamit kanya, please. Awan parikot ka dagiti negosyo tayo manang. Mamati ka kumakanyak. Agdadag ka kumakanyak. Tsaka mo nga makainumak iti arak iso na ginumak. Tsaka mo no anya tinapampanunot ko. Tapay nga iti opisina tinaginumak. Pasensya ka na talaga manang. Pangaasim. Saan mo nga ulitin na jay, ha, Elaine? Uwan manang. Ikarik. Pasensya ka. Na pinagtanda na ka itikas na unay. Sorry talaga. Basta madudog ti puso kitay. Kabayatan ti pa nagsarsarita may kinima ng Erika. Magkonsensya ka magkakit-kitay ti kapsat ko. Diyos ko.
Pagkawanan na ko ba? Tsaking gagara tinapasamag kada kami kini Manong Teddy. Anya lang ang anti-aramitan ni Manang Erika. Numaman na tisan arumbang nga napasamag kada kami kini Manong Teddy. Saan naglakit kaya mapagkawan ni Manang ko? Hindi tayo dyan nagbasulakkan ko, ana. Anya ti aramitan. Diyos ko. Pare, apa yan? Pare Vincent, Nagdadarasa kay may itinawagan na. Ya kada di mapaspasamakin ka. anya ti aramidak pare. Apa? Anya! Anya ka di parikot mo? Nagdakkel ti nagbasulak kin ni Erika. Are, Ah, kasano da ito yan? ha? Pasensya ka pare Vincent. Si kalaangan ti namnama ama kaibaga kanya. No anya ti rumbang aramidak. Maburi-bura na una yan pare. Anya minti parikot mo ay. Pare, ginulibak ni Erika. Anya? Dahita tipod no pare. Anya? Awan sir-sirbik pare. Na, Nagdakas ako unay. anya tikat mo asawan? Kenapa ya kunam aginulibam ni Erika? Dahita tipod no pare. Ginulibak ni Erika. Amom kadi ani iling ti makagapo. Anya? Adasan arumbang anapasamak kada kami kin ni Elaine. Anya? Jak ngawatan tikat mo asawan? Pare, ada napasamak kada kami kin ni Elaine. Kat sapay lakma, ta saan agsikog. Anya? Anya ti aramidak pare. Mariribukan ak una yan. Kasanulangan no... Anya pare? Kasjay lang arudan ti kasasad ni Erika. Ginulibam pa eh. Jak ing kagara. Nasulisog ak itikabsat na. Ngam, pare Tidi. Jak nalabanan ti sulisog pare. Ginulibak ti babaeng ay ayatak. Wastunan pare. Wastunan. Relax. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manong Teddy, anyat pagsaritaan ta ako nam itay mawag ka. Umuna ti amin. Kahit ko ti dumawat iti dispensar iti napasamak kadata, Elaine. Pakawanan na kuma. Nasulisog akla. Sorry. Manong Teddy. Kahit ko amaamon ti planom. Ti panangibagam kin ni Erika ti kahit ko asawan. Pangasim Elaine. Bayam ko maasyak ti mangibagakin ko ana. Please, Elaine. Jak amo. No anya ti pagbanagan da ito anapasamag. Angam, makaamo ti tana. Tinapatag. Kat maamuan ni Erika ti amin. Takarbangan na amamuan. Saan ka di, Elaine? Manong Teddy. Baliwan tanto tagsarita. May papan iti napasamak ka data. Apaman ang makapagpudno akin ni Erika. Pakawanan ako ma, Elaine.
Basol ko amin dagitoy. Ani mapaspasamak kiniili. Agay ayos tagitilwana, kabayatan ti panangan mi. Saan na apagarupan na makikita ka? Tatiam mo na kat bulsil ka. Nakaululima, kabayatan ti panangan na. Ngam agay ayos tagitilwana. Elaine? Okay ka lang? Ha? Oo. Wan manang. Apay. Itaman pa'y asaan ka matagtagari kabayatan ti panangan ta. Sigud mat nga gis istorya ka may papan itinegosyo no kastoy nga agar-ar mo sarta. Kuwa manang. Good morning. Good morning to. Nasapa ka anak umay dito'y balay ita honey. Wan, honey. Ta kayat ka akasango ita nga agar mo sar. Sakbaya sumura ka kaya opisina. Sige. Panawan kayo pa'y. Isumrag ako na opisina. Timakter kan samat tan Elaine. Nalpas ka na nagarmusar? Wan manang. Sige, panawan kayo. At taing sinsinyas ni Elaine ken ni Teddy sakbay apimano ni Elaine. Napanan ni Elaine, honey. Agar mo sartang harudan. Wan, honey. Agar mo sartan. Nagpakada ni Teddy nga agawitan. Kalpasan ang nagpakada ni Elaine amapan iti silid na. Saan pa'y ang nagawid ni Teddy? Sinurot na ni Elaine. Sana bali. Taimbaon ko ti babaunin. Amang bambantay kanyak. Amapan agdalos iti silid ko. Takayat ko tagmaymay sa dito'y salas. Aginayadak amapan iti batog ti silid ni Elaine. Ibatik ti wheelchair ko dito'y salas. Tapno saan tak amadlaw. Apay ako na masurutan ka dito'y silid mo. Anya ti ibagam. Darasong nga ibaga. Tamang ano ada makadlaw kadatang agsarsarita dito'y silid mo. Amang ano, agipulong di babaw ninyo. Manong Teddy, apay adi ka matnagpudnon kini Manang Erika. Ha? Marigrikatan ako. Makunkonsensya ko na yan na makikita ni Manang ko. Apay ti kunam. Si Kalaang. Uray siyak mo't Elaine. Masaksakitanak ang makakikita iti kasasaad na. Sakit. Kasi pa'y lang ti inaramid ta. Manong Teddy. Ginuliban ta nga agpadpada ni Erika. Itilikodan ti amin a kinasaya at nakadata. Amutang agpadpada. No kasano ti kinapatagmukin ko ang akabsat. Ken ay ayatan nakmat kas nobyo na. Ang liniputan ta. Isong harod please. Agpudno ka kumankan ko na. Tay karutagan ko na tinagbasulan ta. No di mo kabaanan. Siyak ti manghipudno kan ko na. Saan, Elaine? Kayat ko asyak ti agpudnukin ko na. Siyak ti mangibagakin ni Erika. Nga adda na pasamak kadata asan arumbeng itinagbaltan ta. Ay, daytay ni Ma'am Erika. Nakatugaw iti wheelchair na. Ay, ma'am, papaayabandak ka na o kuna ni Mimay ababaunin niyaw. Mga Anton. Ma'am, apay nga agsangsangit kayaw. Mga Anton. Anyad na pasamak. Apay nga agsangsangit kayaw kunak, ma'am. Anya karamidag, Mga Anton. Ay, saan kayo ang maawatan? Anya ti, kaya tiyo asawang.
Pinayabat kayo. Tada kayo langin ti amok ang mapagtarka kita agon daway. Ay, Da kayo langin tinabat-bati ang matalag ko. ay ka, ma'am. Nagsakit, mga Anton. Nagsakit unay ti marikrik na kita. Ha? Ay, anya ti nasakit, ma'am. Ay, itaray kayo adagos iti ospital. Ang mga no... Diyak kasapulan ti doktor. Anya, ang kwa... Ni Elaine kante, di nagpasakit ka niya. Anya, ay, tapay, ma'am. Ginulipan na, mga Anton. Ay, sus, Diyos ka. Ang... Imposible dahil nga ibagbagayo, ma'am. Asino, tinang ibaga kada kayo iti dayta. Saan kayo kumaama maatilatan adagaws nang rona no awan pamanaknak yung ma'am? Awan nang ibaga kanyak, mga Anton. Siya ka mismo ti makapanagna. Ay, Siya ka mismo ti nakangag iti saritaan dahil inkentedi. aniya? Tara pasamag ka lagwada. Ang Sus, kinulibandak, mga Anton. aniya? Diyos ko. Dahil ka diti sumapa, iti pa nagpamarang ko hakas may sabol sa... Tay ka di apo. Diyak na impagarup apulos. Ang mapasakitan nag iti kasto iti ba't patag ko unay akakaisuna ang kamsat ko. Kastamat din kintete. Nagtalakak ka na kwa nagagpadpada. Ngamaapay. Apay ana aramid na kanya kinikastoy. Ani at ibasal ko ka na kwa na. Apay ap pinasakitan na kunay agastoy. Diyos ko. Basal ko gani na nagpamaranga ka bulsak. Iso ang nakaaramid na iti saan narumbang. Basal ko gani apo. Apay, anak pasamag na ito. Apay! Apay di ka matagtagari, honey. Ada ka di parikot? Parikot ko na. Ada ka di rin nga pagparikotak. Awan no. Ang mga nusikat, ada parikot na. Ha? Ay, Diyos ko. Ibangak-ngatan kin ni Erika. Tinapasamak kada kami kin ni Elaine. Ada ka di, honey? Apay adi mo ibaga kanya. Wah, Gapo ka di, tabulsa ka. Iso nga awan karbangak amanga mo na da parikot. Gapo ka di, tawan serserbik. honey. Kasan, ikinapod na ti panagayat mo kanyak. Ha? Ay-ayat na nagkatimat lang, itinapod no. Siyempre, honey. Apay kastamot ng tisaludsod mo kanyak. Gapot, ay-ayat ang ka. Amo mo, no kasano ti panagayat ko kan ka, saan ka di? Wen, honey. Amok. Kat kasta akmat kin ka. Ay ayaton kamat unay-unay.
Sige, Mang Anton. Panawandak pa ilaan dito sangwanan ti tanam dagiti dadakkel mi kini Elaine. Please. Ay, sige ma'am. Ay, adak lang iti asidag. Ay, bandak lang no kasapulan dak. Sige. Pasensya kayo. Naitala makasarong karak dito itanong niyo. Mami, Daddy, sorry. Tanakaliwayak ka na kayo. Gapo iti, panagpampamarang ko akas bulsa. Masasakit ka ng unay. Gapo kiniilin kintedi. Nagsakit, Mami, Daddy. Ala, andak na ko man di talubog nga ayan nyo ita. Iti kastiwan lang ang masaksak kita ng unay. Gapo iti pa ng pasakit kanyak na kiti tao. Nga ti ambog kan ipatpatag nagbat. Nagmituta kayam. Tas andak nga ipatpatag na ilingkin teti. Nutikat. Maranggulit dagpatpada, Mami, Daddy. Siniguradaw ka simrek da ma'am Elaine kan sertide iti opisina da ma'am. Kan kastamat anak karwara nagiti amin akatulaw. Ta imbaga ka pinagdeop mo amin ida. Ay tinungpal ko amin abiling nyo akas pagayatan nyo ma'am. Agyaman pang Anton. Umuna iti amin. Agyaman kada kayo. Tada kayo anabat-bati ang mapagtalka. Ma'am. Imbaglaangan, tada kayo Mang Anton. Diya ka mo ti aramitak na awan kayo. Ada ipudnog kada kayo. Kat sapay lang kuma. Tasan nyo nga ipagpaka mo iti oray asino. Ay, matungpal ti amin pagayatan nyo ma'am Erika. Anya ka di da ita nga ipudnuyaw. Ha? Sa anak abulsak, Mang Anton. Anya? Day tati kinapudno. Sa anak abulsak. Ma'am Erika? Kaya't ko amaamuan nyo ti kinapudno. Gapo iti mapaspasama kita. Gapo iti inaramid kanyak ti Elaine and Teddy. Anya? Amok asaan arumbang ipanagpamarang ko abulsa. Ngam saan mat arumbang tinaramid na pa ng pasakit kanyak. Saan ka di? Ma'am. Awan mo ka basol ko ka nakwada. Tapno pasakitan na kinikas taunay. Awan na pulos. Uray po naman anapulsa ka. Sa anak mo nagkurang ka nakwada. Gapo ka di. Tati ang muda kat pulsa ka kon. Agaramitan iti sana rumbang. Itilikli ko na. Ay, kuston ma'am. Hindi ka nagsangit. Nagsakit unay tinaramid na kaniyang. Nagsakit Mang Anton. Agpudno takin ni Erika. Apaman ang makasangpet tayo balayo Elaine. Wan manong Teddy. Tsaka ba ilaan ang ilimat pa'y tinaramid ta abintot. Aklo nag-asi pupuso. Anyaman ti pangadeng na. Apaman ang maipudno ta. Ti kinapudnukin ko na. Uray siya ka.
Aram itak pati amin. Mapakawan na klaang ti kamsat ko. Apay akayat nakakasarita. Ay, ayatan ka. Patanda. Pakawanan na ka ni. Kanayon mo kumaalaglagipan. Ngay, ayatan ka. Patanda pa na. Patanda. Indoron na. Hani. Gaputa dyan kaya't nga arako pa nagtinaguli makaskan ka. Ha? Anya ti, kaya't mo asawan man. Di ko nayo ka di. Kadyak amo tinaramid yo. Maglilipot kayo. Manang Erika. Pumanaw kayo iti sangwana. Saan kayo akayat magkita ngagpadpada? Mana. Pakawanan na kuma. Ay, ayatan ka, hani. Saan na punto dayta? Nga ibagbagam Teddy. No talaga ngay ayatan na ka. Apay aginuliban na. Apay adi ka nagpagno kaniya. Kayo. Hani. Pakawanan nak. Jak nakapagbudnukin ka. Tadyak kaya't masakitan ka. Jak... Ustan! Nakarkaro lang ang masagsagitan ng kadagita nga ibagbagam. Danggan na kumahani. Please. Pakawanan na. Apay Teddy. Apay anaaramin mo kanyang tigastoy. Apay ati kapsat ko pay. Ay, ayatun ka, hani. Ustan ko naman. Saan ako namamatipay nga urian niya di bagbagam. Kaputa, kinulipan na. Nagsakit, Teddy. Anya di basol ko ka na kayo. Hani. Saan na kun nga awagan pa itihan? Kaputa, agwin na swastan manipo dita. Anya. Saan kan akayat makita pa'y Teddy? Saan kan nga'y ayaten? Naawata! Erika. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanya itong kasama kang ka, Didi. Pare, amon ni Erika. Nga adda na pasamak kada kami kin ni Elaine. Kasta. Mabalin ka di atulungan nak. Nanya't may tulong ka. Kasaritam ko man ni Erika. Amangan na niya ti mapanunot ng aramidan. Kagurgura na kami nga agpadpadakin ni Elaine. Kat awan mangandingikin ko ana. Nakakaasimot pare. Didi. Please pare. Kasapulan ni Erika. Iti kasarsarita. Sige. Di kagdanak. Mapana kaya balay dahi tamat lang. Erika. Apay nga dakat ito. Imbahon nakakadini Teddy ang makisarita kanya para kan kuwana. Erika. Kita na, Vincent. Anya ti? Dahil ito'y ti kinapudno, Vincent. Sa anak abulsak. Erika. Si kaman di sa lunsudat, Vincent. Wala. Aklunag ka nagpamarangat ka na kwada. Saan arumbang tinaramid ko? Ngumrumbang ka di, tinaramid ta. Erika. Saan kayang anapod no ti panagayat kanyak ni Teddy? Tasaan kumaan na suliso no talaga amatlaan. Kat tinasakit, itipay kabsat ko.
Erika, Di akong mapakawan ni Teddy. Nga uray asino pa iti makisarita kanya para kagwana. Nga uray sika, Vincent. Erika. Pasensya ka no nakasingaakan ka. Pinaiban ka iti babak. Takayat ka akasarita. Manan, Erika. Di kag danag. Maudin da ito'y apan nakisaritakan ka. Tao madayo akon kada kayo kalpasan ti amin. Anya, Italagkon kan ka ti amin ang negosyo tayo, Elaine. Kastamat na ito'y balay ang napanawan kada tadadadi kan mami. manang Erika. Sana balay. Taka ba alam mo ti amin ngagmay mesa? Saan ka di? Saan na kun akasapulan pa? Man, Umadayo akon kada kayo. Katari ka kaya. Ti kinaragsak yung kinitedi. Iti adan Elaine. Sabi ko, tanaragsak kayo ang nanayon. sikat ay ayatan ni Manong Teddy. May salang abindot, tinapasamak ka na kami. Pagkawanan na kami kumaha. Saan ka babati? Iti ka ano ba? Awanan panagtalit ko ka na kayong magpagpara kay Teddy. Manang, anya di kaya nasakot na ito eh. Nalawag di makikita mo sa anak abusak. Anya, Nagpamarangat lang ka na kayo. Nagsakit saan ka di? Nga nasasakit pa yung inaramin nyo kan kinitindi. Awan kasping na tinaramin nyo kanya. Ita, no pakabasulak man kan ka, di pa nagpamarang ko akas pulsak. Pakawanan na. Patas tala ang ilay. Nagpamarangat ka na kayo. Nagaramit kayo magkinitedi. Iti saan anasaya at kanya. Patas tayo lang. Yan tito'y anapasama ka na kami. Diyos ko. Ni Elaine ti agtartare arim maritigita. Agturong ditoy. Elaine! Elaine! Abay! pumanaw tan dito'y Manong Teddy. Tumuklo sa dilang itiguro kadatan ni Manang Erika. Pandaramot lang ti kotsem. Kat pumanaw tan dito'y. Si kalangan ti makamukin ni Manang Erika. No, mapasamag kanya ka, Manong Teddy. Anya? Anya ka din dahita nga ibagbagam, Elaine. Nagtaka sa kakapsat. Onsin silbi kakapsat. Gustong dahita, Elaine. Basol ko ti amin. Iso saan mo ababalawon ti bagim? Saan ka kung mga gigkes? At damasabat ta atrak? Hindi mo ko maitulog ang mapukaw ka, Elaine. Erika? Vincent, agyaman natin may kaatagos dito yung ospital. Itay nawagan ka. Kumusta di ka sa sad, Elaine, kan Teddy? Awan pa'y rimor a doktor iti emergency room. Iso ti oraya. Tapno maamot ti usto ka sa saad. Erika, Sapay na kuma.
Tamakalasat ng agpadpada, Vincent. Diyak laki ti kabalan. Namapukaw ko, ti kabsat ko. Erika, Awanan, nene. Natayot ti kabsat ko. Erika. Kahit ni Didi, anya di kasasahan. Nasaya atin ti kasasaan na. Naisukat na iti mata ni Elaine, kadag iti mata na bulsa. Diyos ko. Awanan ti sinserbi ti amin kanyak Vincent. Awanan ni Elaine. Erika, Kasano ang paitan. Pinanawan dakmatan nga may sad dagiti amin nga ipatpatid ko iti biyag. Kaya't kumatan ni matay. Erika! Nagkusit kay Elaine. Pinanawan na talaga rudan na mami kang dati. Uray ka. Pinanawan ng mata na adik ko. Ay, gusto ko man dahi ta panagsangsangit mo, Ma'am Erika. Awanan ni Elaine, Mang Anton. Ay, Agmay sakot. saan kang agmay-may sa, Ma'am? Ada kami amang ipatpataggan ka. Adaak. Ada dagiti babaunin yaw. Ipatpatagda ka, Ma'am. Mang Anton. Ay, napatag kayo. Kada kami, Ma'am. Ay, ipatpatagda ka, Ma'am Erika. Siya ko na mismo tinangisagana iti taraon na parakin ka. Vincent. Manipod na masayag ni Elaine. Pasari biskuit lang kendarom. Di papaunag mo. Mangan ka kumamat. Oray isang kabasilan. Masyan ka kumay di bakim. Amangan man nyamat mapasamak ka. Vincent. Amok di sakit na mariklik na mita. Ngam sa narumpang nga di bakim di papasang. Mang kayari ka. Please. Awan ganas ko amangan. Diyak marik na tibisin ko. Ngam. Sakit yan ada marik-rik na kita, Vincent. Erika. Payakas to. Kalpasan na naulila kami atembang. Na-aksidente iso ti makagapo. Anak pamarang kabulsa. Gapuanan. Anagaramit isaan arumbag tinalaki ngay ayat at kantikapsat ko. Aman ko man pare ko. Tanaaklon kunti naramid na kanya. Iso panggap ko pa yun tumatayo. Kasto'y ba't hindi napasama? Anya na una'y tinagbasulang. Paya kasto'y tinapasama. Kasta talaga ti pihak, Erika. Ada lagi di pagdang minapasama ka dumtang iti pihak tayo. Adi tayo namnamakan. Nuad dala dingit at dan tumatrag sa kadumtang iti tungkal may sakada tayo. Dumtung-tumot lang tayo ngagragsak ka. Asan ala dingit lutan ti mapaspasaram iti agna nayon. Erika, Eddie, agyaman na. Tasi ka adagos tinakitak. Pakawanan nak. uwan. Napakawan ka, Teddy. Agyaman na. Saan ako magsangit? Pangaasip. Madudog ti puso. Ang makakita ka na giti agarubos anuham. Manipod ka na giti mata ni Ele. Nagkasat ka, Teddy. Napukaw man tilawag iti panagkita. Adamat ti sigot na panagkita ni Ellen.
Anay paay na kan ka. Iti ipapanaw na dito ilobo. Erika, Kasla makit-kitak mata ni Ellen. No makit-kitak dagiti matam, Teddy. sorry. Jak nagayat ti amin na napasama. Uwan. Amok. Di kang danang tanapakawan. Napatag ka kanyak. Ngam, saanan akas itisigod nga ayat imaris na ka. Nabatikan ka tilawang kadag iti matatikabsan ko. Iso napatag kamantan kanyak. Akas lakabsan. Teddy. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.